Malipayong dayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan o Mindanao. Kumusta man mo karong hapuna? Niyami si CB Girl human sa pagtuang sa grabing bundak sa uwan, pagpanugdog o pagpangilat diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So si CB nagdungan mi og katog, ni dog siya nako og katog, pero pertineng ikinga sa dihang ang among atop murang nagisik tungod sa grabing kilat unya gisundan og dugdog nga murag yun og usa ka turil nga baka ang nakabuhi diri sa among ibabaw. Kay roof deck naman intawon niya nga amo diri sa wa man may tinuod yun nga atop, pertig yung grabiha. Muto akong dali og disconnective ang atong wifi, ang atong internet, kay tingali og makatayan ba kay kausa na nang biyahe ming Iris, sus mao man kuno pag grabe sa dugdug og kilat na subayan bitaw ng akong wifi, kana akong internet connection ang naguba, akong router nasunog. So di gid maayo nga mukumpiyansa. So sud sa pila ka oras wa may internet ni Dr. Iris, pero karon na balik na. Og niya si CB na magigatubang ninyo karong hapuna sa lain atong sugilanon. Kining atong sugilanon mahitungod sa grabe sang bundak sa uwan o grabe nga pagbaha dinis ato sa Subo. Pila na katuig ang nilabay. Diha pa'y ABS-CBN, diha pa may grand halad sa kapamilya. Nahitabo to ang grabing pagbundak sa uwan o grabing nga pagbaha bispiras sa among grand halad sa kapamilya. Unya, para sa tanang volunteers, naminaw tiyalo si Boy Caniedo diha sa Canada, naminaw si Ma'am Jinjin Umpad diri sa Konsolasyon, silang Jean Ricarte, silang Agnes Sabaldan, silang Ma'am Tilda Cabaniero, si Edo Cabaniero, si Dongding Sabaldan, o uban pa nato nga mga gatusan. Ubasahay mo, abot nilang kapin sa libo ka mga volunteers, nahibaw sila na ang kinabisihan nato sa Grand Halad sa kapamilya, gawa sa adlaw mismo sa Grand Halad, mao ang bispiras. Kaya mao man ay atong i-set up. Unya ang amog yung set up kadto si anhing Lionel Malasarte, si Cheryl Barrios Verdijo, si Merly Pelen, silang Lotis Simafranca, silang Melissa Alison, silang Junita Cañete, tagabantay bata, maoy unya silang Engineer Peter Alfafara, silang Virgil Villanueva, si Nilo Borinaga, na ako nahibawan mo umaabot nga mayor sa Bin Unido, sa Bohol, silang Bal Villarisa, silang kitsa pa to atong mga volunteership na magbinuntagay sila og set up dito. Na komplikado to atong adlaw, wa may kabuylo og set up dayon kay Hulyo naman to. Mao matong higayon na usually ang atong Grand Halad sa kapamilya last week of June, mao na atong last week sa atong month-long celebration sa anibersaryo sa DYAB. Murag atong i-highlight ang murag culminating activity ang Grand Halad sa kapamilya. Pero murag na ang angan mi atong tuiga nga ang Grand Halad sa kapamilya diri na sa first Sunday of July. No, pili man to Sunday. Mura to si Bugo ano? Kining Saturday. Saturday man ang Grand Halad sa kapamilya. So first Saturday of July. Unya, di atong higayuna, diha pa man to'y dakong kalihukan sa lungsod sa Dumanhog. Kay kanang Hulyo, mao man na ang birth month ni Junicio Hacosalem. Unya, si Iris, na siya mga paryente nga dako kayong opisyal sa Swilig Pharma, dako makaya ng kompanya, kanang Swilig usalara sa ilang mga kompanya. Sus, ni donate dito na daghang kayong tambal. Basta perting lipayas ito ba Dumanhog, hasta ko mga doktor nga ni-prescribe, giingos sa Iris, dok ka mahal aning inyong mga tambal, dok. Kay mahal gan mga tambal, mga high-end man ang mga tambal sa Swilig o sa iya mga sister companies. Mao to'y gidani Iris dito sa lungsod sa Dumanhog, perting lipaya sa mga pasyente. Nag-medical mission sila dito, kuyog ni Iris sa mga doktora sa Cebu Maternity Hospital. Salamat kaayo sa ilang tabang. Susan taga Dumanhog atol sa Junicio Hacosalem Day, nakapahimos sa libre nga medical services ug daghan kay mga tambal nga gida dito sa lungsod sa Dumanhog. Si Ma'am Minerva, unsay apelyido ni Ma'am Minerva, so sobrado man na si Ma'am Minerva sa daga pa, pero si Ma'am Minerva mao supervisor sa Departamento sa Edukasyon nga nagsuperbisar sa Dumanhog Central School ug siya mo ini-facilitate sa atong medical mission dito. So tibok adlaw may dito sa Dumanhog. Ang among plano
Manguli mig sayo ini kahapon di mi magpagabi kay set up na sab. Moderisyon na namin sa set up sa Cebu Technological University CTU. Tayo pa, wala title ng atong wala title ni atong sugilanon. No? Ang title ining atong sugilanon, Akong Bato. Kani ato sa DYAB, tanan mo mga programa, tanan mo mga projects, among, kung mahimo, among butangan o acronym nga AB. Sumoto doon na tayo, Atong Banat, Atong Barangay. So, kini ako sugilanon, Akong Bato. Paglibog tayo mo, dahil parang guliw, daghan naman kay kag istorya, dumanhog, Dionisio Hako Salimday, asa mang bato, anak, sagdi lang, karon taon mo gawas ng bato. Paabutan lang sim, ha? Mo gawas ang bato sa ato istorya. So, humang paniod to, nananghid nami, ni Mayor Gungun Hika, o ni Ma'am Minerva, nga pauli na lang mi kay grand halad sa kapamilya pa mi. So, nang uli mi, kuyog nako, si Atty. Ralph Sevilla, si classmate Yul Julia, si Edison de Los Angeles. Unya, kuan man ni sila, kini ba? Mga ngilngig, ba, barog ni ako mga kauban. Pag abot dito, gipag-ayos taga dumanhog o mga sakop sa pamilyang Hakosalim. Amo tong gibutangan sila og mga kanang itong kwintas nga naay naong ni Dionisio Hakosalim nga ila yung gipatuyo og himo gwapo kay Dionisio Hakosalim ang iya yung litrato ba? Official gini nga portrait ni Dionisio Hakosalim. Awala sa sila reklamo nga dili mi mga Hakosalim oy. Duramo ang kuyong ni Iris, so apil sila og sabit og murag medalya. Dito tibok kalihukan, apil sila sakwat, apil sila timbaya dito sa mga tao. Wala lang di sila reklamo nga dili mi mga Hakosalim. Nga si Iris ra mo Hakosalim na mo. So na mauli na mi. Ang sabot di na lami mamauli sa tagsa ka mga panimay, gikas dumanhog diretso nami sa set up. Sus. Igo ra gyud man nabalik sa syudad. Nag-uwan man, bundak mang uwan. Pero ang among assembly adto sa ABS-CBN diha sa Gubiaw. So ang tanang materialis, tanang mga gamiton sa setup, tanang mga tents, ang uban gihatod na sa CTU, pero kadtong mga materialis nga ilang bantayan dito sa ABS-CBN, kadtong mga kaldero, kadtong mga pagkaon, kadtong mga kining gamiton sa mga cups, mga paper cups, mga plastic spoon o forks nga mo pinalit gikan sa Ongkin King, gikan sa kay kanito among mga supply sa grand halad sa kapamilya gikan to sa Ongkin King kay naamantanan pikas toothpick ngadto sa lastiko ngadto sa tanan naara diha sa Ongkin King. So diha minamalit. So katong tanang supplies para sa setup sa grand halad sa kapamilya, para sa atong feeding, para sa dental, para sa medical services, dito ra to gi-centralize namo sa ABS. Sus, igo ra wi nakaabot sa ABS-CBN. Bundak bitan ng kusuging niya, wa nagihunong. Hangtod alas 8 na alas. Tiya man nasugod ang uwan ang mga alas 6 sa gabi. Nag alas 8 na alas gabi. Amuntan amurag di gid mo undang. Unya grabe na ang baha. Ang baha atong higayuna diri sa may SM kanang SM City kay moawas man ang suba diha sa kilis sa SM kanang mahiga. Nga by the way murag mao ini awas atong baha dito sa Country Mall ug sa BTC kagahapon. Motong Banilad Cebu City o Banilad Mandawi City mo'y naigo sa grabe nga baha kay mo man naagian sa suba sa mahiga. Pero nung higayon na katong sa Park Mall, haskang bahaa diha nga perting trapika. Mo to mga 8:30 nakadesider may sige. Naraman may sa Konsolasyon, naraman si Atty. DX, apile sa Atty. DX ato. Naraman sa Mandawi, mamauli na lang mi, unya di na magiging magka-set up. Nagsabot mi, mangmata mi og sayo, alaunas kadlawon mangmata na mi, unya mag-set up na mi dito sa CTU. So imbis ang set up sa gabi, parti man yung uwan na, parti mabaha, di man kalusot. Ang among mga truck, nagikargahan sa tanang mga kinahanglan sa Grand Halad, kadlaw na lang may mag-set up. So nangatug mi og sayo, kami nga si Edison kailan mo balik sa Talisay. Kailan mo uli sa Talisay. Silang Atty. Ralph, silang classmate Yul, kailan mo uli. Silang classmate Yul, si Atty. Ralph, wa na lang mulahos sa ABS-CBN tungod sa pagbundak ng basauan. Si Edison mo inatanggong, diha matanggong si Edison de Los Angeles. Amot si Edison karon wa naman mag-reporter, contractor na ni. Si Edison de Los Angeles dako na kay
negosyo sa construction. Kaya pero akong hibaon karon bago si Edison nag-eskwela sa balik ulo. Anyway, di ni parte sa unsay si Edison laatlan sa pagbaha ug siya ni hulagway na mo sa kalisod. Diha siya matanggong ang iyang sakyanan tungod yun sa Park Mall sa siyudad sa Mandawi. Di man kairog iyang sakyanan tungod sa grabing pagkabara sa trapiko. Di na kayo kusog ang baha pero ang traffic wa pa man mahapsay. Sus ingos Edison abtan to siya sugos lawas. May gani dunay botilya. Abot botilya ba to sa beer, botilya ba to sa soft drinks, mo ay nakapalingkawas ni Edison kay di man siya makakawas siya sa sakyanan. So ni pagkawas siya sa sakyanan, pagtuman siya sugo sa lawas, so gipahungaw niya diya sa ingon anak kahasol adto. So wa mi klaro nga to kay nabalaka na mi sus maunsa maning granhalan sa kapamilya ugma. Tuod man gipa-alarm na ko akong relo ala unas kadlawon mata na ko dito ni nagtapok mig balik sa ABS-CBN nagdungan mi ngadto sa Cebu Technological University. May gani ang mga volunteers nga among gisabot nga palihog matataog sayo. Mga tuog na sa ikaw man sa granhalan. Basta lang maka-set up ta kay critical kayo ang set up. Nuabot na mga tao, wa pa mahitsura ang atong mga tents, wa pa mahitsura atong mga lingkuranan, wa pa mapahimutang atong mga lamesa. Sa nakalilaing ang mga services, sus magkagulian ta. Mao to. Sige na set up alas 2 kadlaw na kang inalsahay na mo dito sa kusgan man kay ta ini kadlawon kay ang atong duka kuan ba tung kuan sa adrenaline mapila na lang ka oras mga brin ang granhalan sa kapamilya nyo pa may tsura ang atong infrastruktura para sa libreng piyesta sa libreng mga serbisyo sa granhalan sa kapamilya. So alas 2, alas 3, pagka alas 4 kadlaw na purma na inclusive arang-arang itaon nagkasalamat Ginoo. Unya hayag na ba dili na dag-om ba? So mga alas 4:30 kadlaw ni relax nami ingon na si Edison nga malita og kape. O dito ngita mi og kape kay mamalit na mi og kape kay na naman mi init nga tubig. Naabot naman tong mga supply sa kana bitong ito kanang water dispenser nga dunay hot water mo among gibutang. Plus doon na may thermos just in case nga paspas kayo ang pinag-init na tubig, mag-init mi danog tubig, amo yung pabukalon o tinuod ka ng mga takuri, ibutang na mong termos para nga dili ba maatok. So namalit na mga Edison ng kape. Ang among pa may nangabli kay nga mga tindahan sa una, di man pareha karon daghan na kay 24/7. So sib ang nakita ang tindahan sib kanang 7-Eleven dool sa Cebu City Hall. Diha mi namalit mi diha og kape. Gihurot na mo ilang kape, daghan kay volunteers. Unya ngita sa Big Bakery, namalit sa Big Pan. Pagbalik na dito sa CTU, kabantay man ko nga, diha, tapad ko Edison sa front seat. Sakit man kaya kung sa kilid ba sa kuan ba? Nidool sa kong pusoon, sakit man kayo. Walang ko mo sulti ni Edison, pero iko ni kalit raman ka sakit. Tungod ba ka kini, ni mata kong sayo, natutugan ba ka ako. So pag abot na mo, inom din kong kape para mawa ang tunog. Wa man mawa ang sakit. Yung kapantay ni si Edison, gipaningot ko. Kung sa grabing kasakit siya, ano sa mga kung sakit kayo, tiyan Edison. Siya, imnig kape, kaniyo pantay na kuan ka. Natulugan ba? Mga na itong pagtuo-tuo rin mga tiguang. Para tinag yung sakita. Alas 5:30 na, nangabot na ang mga volunteers, ang mga tao, hapit na nung pasudlan. Dakhan naman kayo ng mga tao this gate sa Cebu Technological University kanang main gate sa may MJ Cuenco. Ana na mo sila diha ipa-assemble. Taas na kanang linya moabot na nas Plaza Independencia ang linya sa mga tao. So kinang imo na ng ablihan ingko taod-taod andam lang ta butangan na nato mga marshals, doon na mga volunteers sa mga services. Wa pa alas ablin na ta. Pero wa na naglingkod na lang ko kay lisod naman kay ilakaw-lakaw. So naglingkod na lang ko, wagin mawa sakit. Nahurot na lang akong kape, wagin mawa sakit. Ang gudigin ito, no? Ano sa kani? Anong? Pagtimigil sakit, ha? Nanood ng mga tao, amo nang gipalinya daan sa mga services, ang para sa medical, gipasuno na mo sa gym, ang para dental, gipasuno na mo, gibutang na mo sa kilid sa gym, ang para optical, gibutang na mo dito sa ilang, naman na sila mora og ang CTU kato bitong murag sunken nga court, nga shaded sab doon sa atop among gipabutang dito ang optical ang
ang daghan kay mga services nga daghan kay mga tao among gibuwag aron dili ang ponsisok ang mga tao. So in between naa dito ang mga seminars, naa dito ang katong lugaw, naa dito ang tupi. So among gisalot-salot para nga dili sila magponsisok unya ma-spread out ba. Dako man kay na ang main campus sa Cebu Technological University. Alas 6 nas buntag naranghid na ko nga okay naman ang setup, muuli lang tayo ko. Pahuway ko kadi. Ako lang na ipahuway ng grabe sakit niya. Ako sang Dinos Aires unsa ni sakita. Sige, sugot na sila, okay na sila. Patawag na kong taxi. Kaya di ko gusto nga, diha mi daghang sakyanan, pero di ko gusto ba nga, maibanan ang mga sakyanan dito kung gikinahanglan, tungod lang na ako, layo-layo rin ba akong biyahe. Gikag si Tio, balik ko diri sa Konsolasyon. Kay Konsolasyon naman ng puyo ni Aires na itong higayon na. Patawag na namong taxi. Niduol man na ang naman to morning program ang ABS-CBN sa una katong Maayong Buntag ka Pamilya. Kanya katong Maayong Buntag ka Pamilya na sila Saturday edition. Silang Saturday edition, dito sila sa Grand Hala na sila set up. Ang main anchor sila Jaworski Alipon, dere sa studio sa Hagobiao, si Phoebe K. Fernandez na naminyo na karon bago lang naminyo si Phoebe K. ug ang iyang apelido Varquez na. Phoebe K. Fernandez Varquez na karon si Phoebe K. Dito mo'y angkor sa sitio aron nga igsugod sa Grand Hala. Tuwa siya dito iyang mahulagway ang pagsugod sa takong piyesta sa libreng mga pangalagad. Kaya mao mo ginamong tagline sa Grand Hala sa Kapamilya. Sus giingnan ko Phoebe, ayaw sad pauli kay interviewon ka inigsugod sa MBK. Iku sa oras mo magsugod si alas 7 iku na. Usa ka oras mo mag-antos dinhi. Siya yun, relax lang diha. Ayaw na lang lakaw-lakaw. So ilang kong ipalingkod, ipalibara na mong gwardiya si Tio. Ayaw na lang panawag ng taxi. May gani, wala pa siya taxi nga na para. Kay interviewon pa rin ko alas 7 sa Maayong Buntag ka Pamilya. So sakita na ginsib. Iingon ko nga, watay kahigdaan diha. Nangita ba ko natago-tago bang lugar, loyo sa stage. Nangita ko, wapay kahigdaan, wa man sab. Okay. Iskwilahan ba yan? Di ba yan nahigdaanan? Ang nga, mangita pa kong katre. So, galuko-luko na lang ko. Pero ako bitang lingkod ka ng maghandag na. Pero bisa ko siya kong posisyon. Maghandag ko, magtikubo ko, motindog ko, mulingkod ko. Haskang sakita mo. Dili something ka ng constant iba, constant pain. Magrapihan na yun. Susperti na ako siya nguta. Tingos si Pipi, noon sa mga. Ano gipaningot man ka ngo. Tugnaw ba yan? Kaysa yung buntag. Kung lain na yun, Phoebe. So, dalian na lang yun inyong interview. Di pwede i-record na lang na, Phoebe. Di man siya pwede. Kay single, kung sa'y tawag na ila set up dito, wa man sila ubiban dito. Ang ila set up, usara ka camera, why playback machine kung ilang i-record. So, kinahanglan dyan ko nga mutambong inigsugod sa ilang programa. Pero nananghid ako mantawa ko sa opening manta kay muuli ko human ng interview sa Maayong Buntag ka Pamilya. Unya, ako na lang akong mga trabaho sa Grand Hala, ako na lang tugo nilang Cheryl Barrios, nilang Merly Pelen, nilang Lutis, nilang Junita, o uban pa. Na, kamo na lang bahala. Mubalik lang ko kung orang-arang na akong paminaw. So, mga to. Naabtan ko alas 7, pwerte na rin akong pingit-pingit. Ang pait, kung saan ako pag-atubang sa kamera, nga di ko magpingit. Kaya kangilan man, interviewon ko niya, murag ako'y masakiton, murag ako'y pasyente. Pero kanang training sa ABS-CBN nga kanang bitong sa punsa imong gibati igatubang nimong kamera dili mo lakra sa imong naom nakatabang gina mo ang training. So ang wa lagi na ko mawa ang kabasa jud sa akong buhok o kang ako gyud grabe nga pagpaningot. Pero masabot man kay pura man kog nangarga sa dito sa sitio so nakasabot ra ang audience. So pila may istorya na human ang interview dugaya ra ba Phoebe na humag interview nako. Pero while nag-interview ko pahawat para na mong taxi niya moabot ng itag na nagan ni taxi pahuwatan na lang igo mas interview dagan day ko uli day ko sa amo wa na napasudlan taxi kay di naman kasudlan taxi tungod sa kada puno na ang city main campus. So pag human yung interview dito day ko sa back gate kana ilang gate sa may Arpalma dito na ang taxi gipahuwat sa mga gwardiya sakay day ko sa taxi kubay Konsolasyon to ba isa di pa imo ni activity liyo kanang muuli man kay sakit kay bay sakit kay akong tiyan diri gid sa may wa nga bahin sa kutiyan. So, sakay, paspas kay taxi, kay wa pa magay traffic, sayo pa mas buntag.
Pag taon-taon, ko bay, pwede ko makahigda diri ba? Diri ko luyo. Siya, sige, higda lang diha. Kuan lang ko, di lang ko mo kuag libaong para di ka mo untol diha. So higda na ko susakit no yamong kayo, balik na sa kong lingkod, sakit yamong kayo. Balik na sa kong handag, sakit na sa kayo. Kung sao naman pati na mag-yung sakita. Sus. Tuon man, iabot namin Teres Konsolasyon sa among pinayanan, Teres Barangay Kasili, sa Konsolasyon. Hibong sa Iris, pag abot ko na ako, pwede na akong luspara. Kasi naon sa man ka? Of course, sakit kaya akong kuhan, Ars. Siya, aso siya may sakit. Di na ba, ang sakit, tungkol siya ang santing, di na ako katultul asa ang sakit. Dari ba sa akong wala, dari ba sa akong tuo, murag, ang tibuok na akong lawas mo ay sakit, pero dari ba sa akong lower part, sa akong tiyan, ang grabe nga sakit mo sa Iris. Sus, tanawa ragod ka. Tuwa na ka sa Cebu City, tuwa dito ang tanang ospital. Ni pauli pagid kas Konsolasyon nga way ospital din. Ni ditso na lang ta kas ospital dito sa Cebu City. Ingo, wa ko kahibaw ars nang kinahanglan ng hospitalization. Siya nang kinahanglan ng hospitalization ay wa na ka may tsura, pertinan mo los para. Ang problema, nakalakaw naman taxi. Nakapesos pa jud kong Iris. Sao naman lang. So nanawag na sa Iris sa iyang sister-in-law. Na daghan kay naangin ang istorya. Ang manager sa Bank of the Philippine Islands, BPI, nga si Eileen Hacosalem. Kay silingan naman may Eileen, naraman ilang bahay diri sa among silingan sa Kasili sa Konsolasyon. Ay, wa kay lakaw ay. Sa Eileen, wa man ars. Siya ay, si Leo ba luspad na kay ni pauli, gikas siyang granhalan. Atong dadon sa ospital ay. Ingon si Eileen, wa di mo ilang kuan. Kay si Nilo, di man na mo duty og weekend. Ingon sa wa lagi ay niya. Kila mo dadon dayo si Leon sa manawag lang tag ambulansya. Ingon sa Eileen, di oy, ako lay mo ana diha. So nagdali-dali sa din taon si Eileen. Og diri is bay. Pasakay ko nila sa front seat, gitao nila akong seatbelt, si Iris diha sa luyo, si Eileen mo nag-drive sa sakyanan. Dito mig Cebu Doctors sa Cebu City. Naog ko sa emergency room sa Cebu Doctors, susperting puno aman sa emergency room sa Cebu Doctors. Pero sa Iris, kuan man na diha sa Cebu Doctors, siya may ER physician for pila ka buwan, pila ka tuig sa iya pang pagtuon sa o paggraduar na niya sa medisina. So doon na siya mga kaila, pero iyan ang gitawagan, diha pala sa taxi, diha pala sa kinan namo ni Eileen, si Celine, Dr. Celine Aquino. So pag abot na ko, dito na si Dr. Celine Aquino. Bisag weekend na, so pating ikugan ako ito, madagan kay naangin sa ako sakit. Pero ko kahibaw siya akong sakit. So, dito na. Dugay kay ko nakalingkod. Kaya okupado ang tanang mga sigdaanan sa emergency room sa Cebu City, sa Cebu Doctors Hospital. Finally, kuan naman na diha. Di ba ko, tabilan na magkakurtina, dili mangin na kwarto. So, gitahigda na ko, gitabilan na ko og kurtina, gi-interview na ko sa batanon kay nga mga doktor, mao man i-assign di mga tanong kay mga doktor. Si Iris na minaw lang kadugayan. Kada bang daghan na kay sila pangutana ba? So giingna silang Iris. Look, my husband is in pain. Can you give him something to ease the pain? Dito ka rin pagka doktor. Kuha na lang suguon ang taga-ER. So ningon na, yes doc, what can we give him doc? Siya ningon, atagi nagbuskupan para muwa ng iya sakit. Unsa naman while ato pang gisusi unsa hinungdan na ng iya sakit. Atud man gipatumar ko nila og buskupan. Nawa ang sakit. Inanay nga nawa ang sakit. Pero napagyapon mo kuan gyapon ba? Pero di nasama ka sakit nga magyuko-yuko jud ko. Dito nagipahigda lang ko nila. Unya daghan kay sila mga teorya. Sus, naghisgot naman sila prostate. Igos Iris. O sige, i-check up na sila. Kung naabay enlargement sa prostate o unsa. Kuayay. Kada prostate ko, kuot-kuoton yung kang maayo. Sa mga kumahimo, ako may pasyente. Napas Iris, nga mo iray. Kung si Dr. Celine, nga sila na nag-iya sa mga batanon dito nga mga doktor. Finally, check na, Dok, man ma-enlarge yung prostate, Dok. Ano, Dok? Ang sila nakitaan ba depekto ba? Until finally, ingon si Dr. Celine, Ars, this could be kidney stone. Mo ilang diagnosis. So, ingon sila, o ibalik na to ni Leo sa inyong bahay, sakitan na sad ni. So, i-arrange na ni Dr. Celine Aquino nga ma-admit ko. So, anong
i-admit mo ko. Ang pabalik ang sakit. Niya ikaw, ingan na ba ko nung kaika? Di ka kagwanta sakit. Sugi, gi-admit ko sa Cebu Doctors Hospital. Gitawag si Dr. Butz Cabahog, kay mga maningilngig kayo urologist. Dinis ato sa Subo, gi-x-ray ko, gi-CT scan ko, para makitaan lang dito unsay hinungdan sa akong sakit. So dito, so na ko kwarto, may gani, pa to'y COVID-19. I think that was 2018, 2017. Itong mga unsa tong tuiga. Di pa kaayo puno ang mga ospital. So dihay bakante nga kwarto sa Cebu Doctors. Nakatug ko sa akong kwarto. Pagmantan ako, diha na si Dr. Butz Cabahog. Ni kaila man si Iris o si Dr. Cabahog. Kay pares man na sila nga ganahan og classic guitar. In fact, si Iris karon nagtukar og gitara sa background. So giinan ko ni Dr. Cabahog nga bato. Dunay bato. O niya, nasangit ko no akong bato. Dugay na ko no ni batuha, pero nasangit. O niya, di kagawas. So manang inigsaghid niya din sa agianan, sa akong ihi, perti sa kita. So ingon siya, sige, ato lang ni siyang patumaron o parahilis sa bato. O di gyud siya mahilis, o di siya mo react positively sa atong tambal, operahan yun eh. Ingon si Dr. Cabahog, Jesus, ang opera ra ba ni Ars? Ina niya sa Iris. It's very messy. Kay sus. Basta pertik, usa na sa labing kuti nga operasyon. Kana pagkuhas bato, siya mag-ampo lang ta nga mahilis ra niya og tambal. Sus. Tuod man, pagka humang paniud to, diha na ko yung mga bisita. Si classmate Julia, si Atty. Ralph Sevilla, si Edison de Los Angeles, at John Rin Nadela, ni apil pa og bisita nako. Nagdagdagan kay butong. Sobrang na-briefing na to silang Iris nga, doon ay bato. Sila sudagda silang daghang kay butong. Ingon sila, inom daghang butong para gawas daw na ang bato. But in the meantime, pagkaugma, pagka-Lunes, di ko ka-report sa ABS-CBN. So ingon si Dr. Cabahog nga, ang atong option ani, obserbahan nato og mohilis ba ang imong bato, unya, stay lang ka din in the meantime. Pagka-Lunes na, I think, sa buntag, pagkuha nila balik og CT scan ako, ni gamay akong bato, sumurag may siyang reaksyon sa tambal. So ingon si Dr. Cabahog, sige, di lang ta mo opera, kay kuan man, ni gamay naman imong bato ni hilis pa siya jutay, pero di gihapon siya mong gawas. Sakit gihapon kayo. In the meantime, ila kong tagaan o tambal para sakit. O niya, ingon si Dr. Cabahog, pwede ra ka sa may mubuhaton diri sa ospital. Kana magpaabotaan ng bato, mahimong bulungtad na o pila ka semana, mahimong ganing bulungtad ng pila ka buwan. Patanggong lang ka din eh. Wa man kay laing gibati, kana ra man bato, wa man kay sakit. Inaminti, matakdan ka o kagaw din eh. So yung Dr. Cabahog, Ars, mapauli-ul na ito na sila yung Ars. Pero, kana ding bato, aron nga di ko sakitan, di ko magpingit, kailangan kong hydrated all the time. Dili ko, kay kung ma-dehydrated ko, ang bato mo, mauga dito, mo sangit sa, sakit kayo. So kailangan ko nga, dehydrated mo, kailangan kong i-hydrate every time. So motong doon ang yung dextrose. Siya, mo rin problema, Ars. Ug mugawas mo diri sa ospital, mahimo paimnon nato liyo kada oras og tubig para dili siya ma-dehydrate. Pero ikatug niya, pilam na ka oras niyang katug, ma-dehydrate man siya na. So magpabawnan ta mong dextrose. Ikay bahala unsaon nimo ni pag apply ang dextrose ngadto niya. But in the meantime, pwede na siya mo trabaho, sige lang siya inom og tubig. Sus. Pag dayo na mong gawas, di pa CT scan pa jud ko ni Dr. Villar. Ingos Dr. Villar. Leo, ayaw sulti sa Iris ha. Pero gusto jud ka mong gawas dahil mong bato. Igo, yes, Dok. Sige ko kaog butong, Dok. Siya mas epektibo sa butong. Kung sa man, Dok, sige inom og beer. Kasi sige inom og beer sa iyong kapangihi. Gawas dahil na. Pero nagsulti sa Iris ha. Muna akong tambag ni mo. So, ano to? Discharge na ko sa Cebu Doctors, balik na ko sa bahay. Niya, diri sa among kwarto, gibutangan ni Iris ang
ang uluhang bahin sa among katre o murag IV stand. Gibitay dito ang IV, sige kong dextrose. Meantime, tawag ko sa ABS-CBN nga, ma'am, ako ginawang tata, pwede naman ko ka-report, ma'am, butangan na lang ko nila o tawag anang murag bitong butangan na sa x-ray, ila lang gibutang sa kumbukton. So mahimurang kung di na ko dili x-ray, dextrose, kung di na ko mag-dextrose, ang tangon lang to, niya mahimurang matabunan sa akong coat antay sa TV Patrol. So gusto mo tata, sige, makapatrol na kay karong hapon. Patrol na ko. Ingon si Dr. Cabahog, dayon nimong patrol, mga 5 minutes before ka magsugod sa patrol, tumara ning tambal, nasi ligi pa tumal nga tambal. Kaniliyo, para lang ni murag prophylactic ba? Para lang just in case, mag-newscast ka, yung kalit lang itong gawas ang bato, umukalit lang siya saghid ang bato. Puting ika, mahibuong na lang ng naminaw sa yung balita, ano ni tig ika. So, kini, imo ning tumaron, para bisang maghasol pa to ang bato, di kasakitan, mura nagawa, o doon na kagamang sakit, pero magwantara ni mo, dili mapiktuhan ang imong newscast. So, mga taon to, akong gibuhat. Before ko magpatrol, tumar ko atong tambal, kunya, akong tabunan do akong butanganan sa dextrose sa akong bukton. Mararagi, wa dyan nabantayan ang mga viewers na pasyente na ko nga nag-newscast. Pero wa man ko maluya. Ako ra gyud nga, kanus ato mo gawas ang bato. Ug niluntad to siya og mga kapin sa semana. So, kapin sa semana sa Iris, palit og dextrose, inig humana mo panihapon si kung inom og tubig inig higdaan ako dextrose tangtangon lang itong dextrose inig mata na sa nako sa buntag. Pero dito sa estasyon giinan kong Iris, ang mga technicians dito sila Virgil giinan paimna ginasli yung tubig ha kay usahay makalimot na. So, ipadaraan ko niya usod lang tubig dako kay ko og sudol lang tubig, sige lang jugog inom og tubig para di lang ko sakitan while nagtrabaho na ko, balik na ko trabaho. Finally, first weekend, human adto, diri na ko sa bay. Wa ako mag-dextrose kay nagmataw naman ko. Nya sige na ko inom og tubig. Kaihion ko. Pero giingnan ko ni Dr. Cabahog, mangihi gani kaliyo saa. Kana bitong saon ba? Aron nga og magbuwas ko ng bato, makuha ang bato. Nya ma-recover, nya ilang ma-examine ang bato. Unsay nature sa kong bato, stone former ba yun ko, unsay itong bato ha. So, ihasulan naman ko, tiyan mo kada pangihin mo saon, pasay luwas mga nangaon doon ha. Saon kada pangihin, isip ko, kahasulan na sip. So ha, atong atuan ako sa comfort room, wala na ako saa. Sus, kadungog man ko, yes, inuduro doon ni hagtik. Marabang, tik! Ikoy, ang bato na to. Iundang ko pangihi, akong bitaw sinuduro na ang bato. Kumay gani, wa mahagbong bitaw ka na bang nasangit beres daplin sa inuduro ba? Ang bato. So akong gikuha ang bato, sus ka na bitaw rough kay itches ko maudin nakapasakit pagay na ko. So nitiwas ko pangihi, akong gibutang og kining tissue paper, ang bato, akong gihatag ni Iris, nigawas na bato, has kalipayang Iris, nga nigawas na akong bato. So finally sip, nakalingkawas na ko sa akong bato. Pero yung Dr. Cabahog, i-ari na sa laboratory ha, para ma-examine ang bato. So dito, ako na lang usawa, nakukuyugin ni Iris, kaya wala naman ko yung emergency, nigawas. Basta mura bitaw kong nakaginawa og luag, nga, nawala ang bato. Amo gutong ginganlan ni Iris ang bato. Among ginganlan og map. Ang ansa ba ito? Map. For mapangahason. Kamapangahason atong batuha, nahasol ang granhalan sa kapamilya, nahasol ang akong kinabuhi sud sa pila ka adlaw. Tungod adto ni map. Ang mapangahason nga bato. Doon man akong gida laboratorio sa Cebu Doctors. O humas pila ka adlaw, giinam sa laboratorio nga dili ma-examine ang bato kay gamay ra kayo. Kuwang ra gidako ng bato para ma-examine. Pero gibalik nila ang bato nako para souvenir. Ug I don't know, gitipigan ba ni Iris ang bato, pero nako'y litrato sa akong bato. Ug mao to ang among sugilanon karong hapon, akong bato. Kamo, doon na ba sa boy bato? Na ospital ba sab mo? Pareha nako. Mao to'y labing seryoso nako nga hospitalization po'y ra pangayo. Si Iris mas grabe ang iyang rason sa hospitalization.
Pero mautong higayon na nga ako gyud mo inahimong pasyente o nakapuyo jud ko og pipila ka adlaw sa ospital. Salamat kayo ni Dr. Butch Cabahog, nilang Dr. Villar, ni Dr. Celine Aquino, and of course ni Iris, ni Eileen, ug sa uban nga tabang itaw nagtirabangay sa pag-atiman ako sa samtang pati sakita sa akong gibati. Kung sa inyong kasertian sa ospital, kung sa inyong labing halandumon nga hospitalization, if you don't mind, mangutan nami, kay lain-lain man taong mga kasinatian sa ospital. Doon na ba may talag sa sakit na nahiaguman? Doon na ba mo'y talagsaon nga kasinatian uban sa inyong mga doktor, uban sa inyong mga kakulian sa panglawas? Palong ibutang diya sa atong comment box aron masumpay ining atong sugilanon karong hapon akong bato. Daghang salamat sa inyong pagpakig-uban. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Salamat si Bigger sa kuyog sa atong programa karong hapuna.